Subay sa mong balita na dismaya ang usa ka veterinarian ug pet defender sa migawas nga report sa pulis sa lungsod sa Dumanhog nga gipasanginlan nga ang iro mo'y posibleng mitangag sa 83 anyos nga babae sa barangay Candabong sa hinisgutang lungsod hinungdan nga nabuwag kini sa lawas. Isip eksperto sa kinaiya sa mga hayop, gihulagway ni Dr. Alice Utlang nga loyal ang iro nga giisip gani nga man's best friend ug dili manghilabot sa tawo nga iyang amo. Imposible usab nga matud pa kanon sa iro ang patayng lawas sa iyang amo. Gani mag-apong pa kini aron bantayan. Gihimug-atan ni Utlang nga kun gutumon man ang mga iro kinaiya ni ini nga mulakaw aron mangita og pagkaon. Gidugang niya nga dili makiangayon nga ipahid ngadto sa iro ang mga panghitabo nga wala sila maghimo. Unang gipagawas sa initial report sa kapulisan nga natural death ang namatyan sa tiguang ug posibleng gitangag sa iro ang uni ini. Kung iya gyud na ganing iro, mustay siya duol sa unsay tawani siyang amo, but never nga manghilabot siya sa iyang amo.